Hashtag Amiga Vlogger. Good morning guys! Mayong buntag. Magandang umaga sa inyong lahat. Welcome back sa akong vlog diri sa YouTube channel, ang hashtag Amiga Vlogger. Kumusta mga amigos? Kumusta mga amigas? Niya nasab ko karon. Samtang nag-ilis, kaya wala man lagi mi naka balik og walking gahapon, kaya among plano mubalik mig walking gahapon, kaya itong Saturday dito man mi sa dalan pag-uwing sa Dahilayan, then pagka Sunday nagrelax sa mi. Unyang amon tong plano nga gahapon mubalik na pod mi pag-walking dito nga side daw bi, kay wala man gitugot ang panahon, kay nagtaligsik man, wala man noon nag-ulan kusog kaayo pero nagtaligsik, which is delikado gihapon sa atong health, kay kung atong pugsod nga mag-walking niya nagtaligsik, paingon lang yapon sa atong lawas, kay ang ending ana basin sipunon kita. So mautong nagrelax na pod mi gahapon. So karon kaluyan si Ginoo kay medyo nipakita ang haring adlaw, pero dili noon kaayo, pero at least nagpakita siya. So karon mag-walking mi karon pag-uwing gyapon dito guys. So magkita-kita ta. So karon naghinahinay pasad mi og ilis. Sige guys, magkita-kita ta. Nakailabay man may og STL guys, so basin di ay maswertihan. Ang piniya na lang gikalingawan.
Nakaabot na gid mi sa Philips. Gikan mi dito sa amo sa DRBC, nagsugod pag walking. Kaloy sa Diyos, nakasurvive mi, nakaabot na gid mi sa sa Philips, guys. Nainay na po mig baktas pa dong yun dito sa Camp Philips. Siyempre, nagpusing-pusing sa oy, lisod po dato lang labyan ang na-extra si Amiga Eds. Nagrelibo sa siya kadyot. Wow! Butan kay si Amiga Eds vlogger. Isa yung ngalan ko ya? Jonas? Ah, si Jonas. Okay! Tiger ni. Hapit naman ang Valentine's Day, kanilang sa daw iya. Doon naman ang pista diri guys, karong pizza 11 ang fiesta sa Camp Philips. Niyan namin sa quadrangle sa Philips soccer or football fields. Ni ami karon diri ra mi magtuyok, isa ra siguro mi katuyok guys kay medyo gilutom naman ni. So, thank you Lord, grabe among papidpid guys oy kay aning mga orasa baya kanang nga daghan na kay sakyanan. Lit out man mi sa among pag-walking guys, pero planado pud namo nga honang orasa amo ang gikan pag walking. Tara sa Amiga Eds. Sa pag hiniwang while ga walking nagsige na mamigisgot dito daw mi mag-eat. Labong kayo ang kuan karon mga sagbot kay wala man ni padulai. Sugod siguro sa pandemic wa naman ni padulai ilang football fields nang nilabong na. Nice, dili ka isa una ka. Oh, naman ni gimintin man ni siya kay gadulaan lagi. Karon kay nilabong nagabawd-bawd ang gabawd-bawd ang sagbot. Wala na maintain. Diriga. So, kani man gud. Utuyok sa ta dito kay madto man ta og kuan. Simbahan usa. Tara magsimba no? Dito gali dito yung tamo agi. Jesus Christ. Inani mi ka close ni Amiga Edna. Say siningkihi. Magsiningkaha mi. Say di mo mangutana guys nga mag-away ba mi ni Amiga Edna? Mag-away ba may food ani buya pero dapat yun guys sa Amiga dapat usa jud na ang respect then magpaubos ang usa ana kay kung permita kataas na delikado ang friendship guys. Mag-away ba may usahin ni Amiga Edna kay say nay
naay ka ng part nga dili may magkasinabot ba na usahay magamitan sa garbo. Balik ka dito, balik. First time mo na ko natutuyok ari oh. Oh, okay. Have patience. #AmigaVlog. Sa mga babae palaihi na imbis nagdala-dala na mig malong sampung ko sa kuan guys kay ang adlaw ba na kuan sa kong now Nagano ko na lang malong ko ah. nagdala-dala na mig malong guys na di na mi kaion practice confident na no na anytime kaion ay malong balag sa gasa din mag mangihi dili bisag asa oy Ano buta ko ta sa lugar at least dili na ka mabalaka ba nga nanay malong dali na lang din kaayo. Simbahan sa Holy Cross guys mo na mag-fiesta karon poon sa Pitsa 11 February 11 mo na ilang fiesta din sa Camp Phillips. Ngit man against the world. Ha? No face mask, no facials, no entry. Inana ra guys. Dili mi kasulod guys kay wala man may facials. So it's okay. Next time.